Mayong buntag ka na itong tanan. Laing edisyon. Atong live diri sa Katoliko in Action TV channel. Sa gihapon ning inyong ubos sa lugoon sa Ginoo. Brad, idin ka po Depinsor Katoliko magiguban na sab kanyo karong kabuntagon. Ang oras mga higala 56 minutos man magkalabay ang alas 5 sa kabuntagon. Okay, adlaw ron mga higala nga Lunes, pizza 29 na sa buwan sa Agosto tuig 2022. O niya ay kalimuta karong adlaw ron nga sa tuang Pilipinas, no, kining ang gitawag na tog National Heroes Day. So gandom tas mga bayani na to mga higala sa kinini ang atong bayani sa atong bayani diri sa Pilipinas nga nagpakamatay alang sa atong nasod, labi na particularly kadtong atong mga kasundaluhan, mga kapulisan ug uban pa nga mga nahimong bayani. Unya karon sad 29 memorial gihapon, no, sa diin si San Juan nahimong martir kay gipakamatyan gihapon niya ang pagtuos Ginoo nya. Moron ang paghandom nato mga higala ni San Juan. Diin siya giputlan og ulo, pinagi sa ni Herodes, no. Ato ning tagaan og pagtagad mga higala ang mga nangayabag nga pangutana sa Seventh-day Adventist mahitungod sa among debate kagabi o sa mga nakasunod na matay link na gipasa nya. Salamat kayo sa mga Seventh-day Adventist nga ni participant, no, nga nangutana. So ato lang ning ang ayon gamay ning ilahang mga pangutana nga wa magkadimao. No. Unang pangutana kining ilahang gi paduot diri sa ato ning tagaag pagtagad duman lamang nining ato mga pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginunagan nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulan ng bungas tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming magkasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa tanan nga katuigan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Now, diritas paghatag og katinawan mga higala, paghatag tubag sa maong pangutana. Sa kining timang pamatud-an nga ang Revelasyon Kapitulo 22 bersikulo 16 ngadto 17, dili kuno Roman Catholic Church ang nagkasulat diha or masabot or ang dili mao ning Roman Catholic Church giasawa ni Kristo. Kay nikitlo aning ni sa kining ang Oseas Kapitulo 2 bersikulo 19. Unya ang unang gilitok niya ang ambotog ato ning i-review sa kadali ha ning ang debate kagahapon medyo taas-taas man ikabat sa ding mga higala og 3 ka oras 22 minutos o 14 segundos. Nga okay. So karon ra gid ta nakabalik og live ani kay burn out. Okay, so kadali lang itong i-review ni kadali ni ang gitawag igsuon og pangasawon i-review sa nato ning ni ang unang ning i-share mga igsuon kuan kining among debate mga higala kun na sa gilitok nga kining ni ang kuan ano mga igsuon bersikulo itong balikan ni unsa ning iyang gilitok iyang isaysay sa tanang niyang tigpaminaw sa mga ginigitawag og pangasawon nagbios nato diha ha ayong buntag ninyo igsuon sa simbahan Romano Catholic
may buntag sa mga samtang kita na nag-follow now niya na sa to ang nakalitok Facebook page nakapangutan o gato ning husayon gud papamatudan ba ni mo pagayo ning ilahang mga nangahiwi na nga pangutana. kahanginan Mhm. na Sa ning i-review kadali ning kuan kini og simbahan sa Romano Katoliko. ning mo ang mga debate. Yung Okay. pag-igsoon na imbis siya mo pamatuod nahimo na hinong challenge mga igsoon kaya ako Oh, happy birthday dahil sa mga nag-birthday ron ha. nga kini Yeah, sa mga nagpiesta, happy fiesta ninyo. O, salamat kayo sa inyong mga pag-follow. Shout out kay Brad Bini Adolfo. O, sa tanan niya din eh, Brad Jason Muko Incorporado, Brad NG Bibs, may nga po, may buntag ninyo. na sumala diya sa tipo dos uno nga kinahanglan ang nagawali magatudlo sa husto O niya, mana mga igsoon wala ta diri mayong ampong kay midalineser yun din buntag usab. alang lamang Diya sa itong mga viewers, sila si Sister Joey Bugtong. tulunan nga husto O, mga igsoon fast forward sila, kung karon mga igsoon kanunay sa ni sila na itong gitimbaya, no? dili unta ako mo'y angayan mo O, pamatuod kay iya maayong buntag usab daw diha ni Kuan. Ya ni igsoon atong basa Brad Junjun Alcordo na wahay tagamay ron tungod kay iya ako gamiton karon kining ni ang burnout karon pag ni resyo ning kurente. magpapabaro O atong tema karon nga ay kalimot sa pag-follow, pag-like sa atong Facebook page o pag-subscribe sa atong YouTube channel, Katoliko in Action TV channel. nga makahatag ka nato Sa ato sa ning gitimbaya di ay pod ang nagpiesta ron. sa Biblia pinadayag 22 Happy fiesta. size Mga wa pa, o advance na lang, no? si Jesus nagsugod sa akong Sa ta sa ning ikuan. mga butanga ngadto ayag nga bituon sa kapitulyo nagtumbok specifically sa giisgutan diri nga pangasawon ha mo ni mga igsuon nga karon nga kabihon aduna ayag nga bituon ta sumalas lima ato nang nabasa dinhi litra por litra pangasawon nan karon mga igsuon ang hita mga igsuon sa gitawag ko explicit. Doon pa sa igsuon ato Mo gamit tinig sa kining explicit explicit ning mga Seventh Adventist, no? litra por litra. So ato ning tanawon. So dili igsuon 5 minute no. Okay. Hosea kapitulo 3 bersikulo 19. Okay, mo rin ni akong gipaabot. Ang iya mismong gilitok di ay sa among debate Oseas kapitulo 3 bersikulo 19. Tanawon na to ning King James Bible kung doon na ba'y Oseas 3:19. Kay sa tunga-tunga sa question portion o sa gining ang answer portion ang yan ang gilitok Oseas 2:19. Diri giingon niya 3:19. Atong basahon ning ni ang Oseas kapitulo 3 bersikulo 19 sa Maayong Balita Biblia. Kay aritas Maayong Balita Biblia kay kadtong ni ang King James version way marker lisod tag malangay tas oras. 3:19 atong basahon na kuning ni ang 3:19 ang gingon. Walay 3:19 diri ha. O morning magbantay taning mga lipat-lipat sa Seventh Adventist kay kogi kini sila maglipat-lipat niya pagando wa diha. Okay. So, di ay pangutana ni kining ni ang tagana tong pagtagad ning husay ang pangutana ni Brad Daryl Villanueva. Sakop ya po ni sa Seventh Adventist nga nabugha ning Katoliko, bugha kuno ko sa debate kagahapon tungod kay nay nabasa nga Israel day ang giasawa ni Kristo diha sa Amplified Bible. Aning ako lang siguro to yung Amplified Bible bagay na may laing klaseng Amplified Bible gani hindi mabasa ng Trinity diya sa kining ni ang sa Revelation 17:3 Revelation 7:10. Now basahon na to ang Amplified Bible dayon mubasa ta og
laing version sa Biblia regard sa ning ni ang giingon. Sa unang Korinto iyang gigamit 11:2. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 2 niingon, I am jealous for you with a goodly jealous, because I have promised you to the one husband to present you as a pure virgin to Christ. Period. Ingon sa naisumpay. Period gani. Naisumpay, open and dili ni open and close parenthesis moron sa na bracket ba now. Now, atong basahon Hoseas 2:19 ngadtog 20. So, ang gipasabot na yan nga pangasaw uno ni Kristo, brad, mo din ning Israel. So, hagba gihapon ning Katoliko. Di ba mo na iyahang katarungan? Wa lang siya magkadimaog sabot nini. Mo din niya akong giingon. Dagan pagidayon ning mga kaigsuonan na to nga ingnon ngutlo og bersikulo sa Biblia, pero gito is mao din ning niingon si San Pablo niingon si San Juan nga si San Pablo si San Pedro dito is sa mga walay alamag bisa kung saan na itong balansi maganda sila yung mga alamag yun og buot atong kwintahon kaya nga naman wa magpasabot nga reparado na lunlon nga ang Israel mao'y giasawa ni Kristo o sa mabuot na pasabot aning open and close parenthesis o kaning gibrakitan dire nga Hoseas 2:19. Di ko nimong tanawon ng reality di ang manghigala sa Israel ay mga Israel nga buluyagon. Naga ni mga Israel nga wala mo tuos Ginoo. So unsa man to? Kadtong giingon sa Hoseas kapitulo 3 unsa man nabdi Israel brad nga wa mo tuo Ginoo. Kadto di ahing wa mo dawat ni Kristo. Basta wa mo dawat ni Kristo di mo tuo Ginoo na so may pulos nang di kam dawat ni Kristo di kam tuo Ginoo kasi Kristo Ginoo man. Useless mo lang. Ingon si Kristo, hindi mo dawat na ko. Wa mo dawat sa amahan nga nagpadala na ko. Ana rin kasimpol. Now, atong balansihon. Diya good sa Hoseas, ningon, nga ang Israel gipangasawa hangtod sa kahangturan. Niabot yung pangutana ni Jeffrey Rinyan nga, future ba na o dili? Future progressive tense. Yang future good. O sa maning future progressive tense mauna ang paglitok gilitok nga buhaton ri gihapon. Murabag ka nang gilitok nimo karon pero buhaton nimo niya. Karon gilitok na niya. Nganong hantod-hantod mo na kadtong mga Israel pag-abot sa Bag-ong Testamento nga nidawat sa pagtuo ni Kristo. Mao nang giingon diha sa 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 2. Nga open and close parenthesis kadtong mga Israelyeta nga nidawat sa pagtulon-an ni Kristo kaya hantod karon do na gihapoy mga Hudayo nga wala mo tuo nga si Kristo maoning ni ang nadaog nagpakamatay alang sa atong kasalanan. Maunay labing tinuod. Maunay labing tinuod. Munang atong balansiho na pagayo para dili ta ingnon ma-out of context nga pagsabot. So kanang Hoseas 2, unya katong basahon ang ang King James nga Biblia dire sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 16. So nabay mabasa ang Israel dire. Tanahon na to. 2:11. Kay ako may pagbati sa Dios nung siya niya, 2 Corinthians 11:2. O, itong basahon ning niya, kay mao man ilang gigamit. Kay ako may pagbati sa Dios nung pagpangabugho, alang kaninyo, sanglit kamo ugod ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang o sa lamang kabana nga mao si Kristo. Aron ihatag ko kanimo ingon nga birhen sa ulay. O, tanawa. Way gibutang bang Israel. So ang pasabot na nang ni ang period na may period na di man na to kung anon nga yung tag na isumpay period na diya pagabot og period diha ra gid na taman. Diha ra gid ta taman.
Now, atong balansihon lang niya. Kanang Oseas nga giingon dahang gi-open and close parenthesis. Pasabot ana kay dihas bag-ong kasabutan, diay pangutanang warin nga giuyunan sa inyong obispo nga ang Bibliyang The New American Bible. Niya so tay kuan. Matod pa sa katarungan sa inyong obispo. Excuse me, Mr. Warren. Dili na katarungan sa obispo. Mga footnote na sa biblical scholar. Muna'y angayan na itong ipasok sa itong panghuna-huna. Kaya ang obispo ay lang na ni imprimatur. Pagpamatuod, ni kining Biblia ha, gitugot sa Sambahang Katoliko. Kay before mo imprimatur ang mga kadagkuan na to ilan ang gituki ning ilan ang gi-review ning Biblia ha. Wa ba nagisinampang kong ninyo. Now, basahon na to ang ang Revelasyon 22. Tanawon na to ang Revelasyon 22. Ang footnote ba, dili ni siya pahayag sa obispo ha. Footnote na sa mga biblical scholar. Okay, diara. 22:16. The Root of David, say the note on Revelation 5:5. Morning Star, say the note on Revelation 2:26-28. Nuning niya, giingon diri ang Root of David. Nagsugod bang kita ang ni Kristo niya si Kristo, ang kaliwat ni Kristo. Kaliwat man ng David. So may problema na dia. Now, dias 22 ang footnote ni ingon sa 17. The bride, the church. Simbahan. So therefore, ang pangasaunon di ang simbahan. Kung gani mo tingog tong inyong debator nga ingutana ko niya unsa man daay na ang simbahan na diha ang giasawa og dili na kining Roman Catholic Church. Out of topic ko no. O dili na out of topic nga naman. Sa Amplified Bible giklaro na di ay open and close parenthesis sa 17 nagingon. The Holy Spirit and the bride. Open and close parenthesis, the church believer. O niya giingon diri sa ato ang New American Bible, ang simbahan. Dili man na mapasok ninyo ng niang kuan. Kining niang di na mapasok ninyo ang gitawag na to o kanang niang Israel ra gyud ang lunlon. Usbon na kuha, Israel ragyod ang London. O niya kanang giingon sa Dios amahan di ang hangtod sa kahangturan sa Oseas 3, dili 3 sa Oseas 2:19, wala lagi Oseas 3:19. Ayaw lagi magpangatik. O kanang giingon dia, mauna ang gitawag na to mga higala ang Israel sa bag-ong kasabutan, ang mga Israelita nga mudawat ni Kristo isip Ginoo Dios nga manluluwas nga mo pasakop sa iyang simbahan, mauna ang apel sa asawahuno ni Kristo. Kaya diya sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 20 shooting gibasa ni Warren nga matod pa niya sa waray ko no. Basahon ning waray waray wala man tay Biblia ang waray. Munang ayaw mo sakay-sakay din siyang waray kay ang waray kahibaw tanang waray din Bisaya. Unya kay ningon magwaray panguros sa ato pa kisa man ni simbahanang nanguros matod ni Warren. Wan mo na. Di man na Bisaya Biblia ngayang gibasa aning itong basahon niya. Sa ingon ni ini ikatugyan ang simbahan iglesia ba. Alang kaniya mismo diya sa bugos niyang kanyag putli wala ikasaway, walay buling, o kunot, o bisan unsang apan. So kining ni ang waray panguros gingon na diha, gingon na dirig walay buling, o kunot, di ba? O bisan unsang apan. So ang Bisaya daan ang walay panguros, dili na panguros nga kanang niya sa tungkuan, gibuhat na to karon. Kagiklaro na diha. Wala man na mag-isgot diag unsan tawon mo pagbasa gani ninyo anang Biblia kinahanglan ninyo ng sabton. Tiknot ba di ba na Bisaya inyong gibasa waray ba ana. Asa naman hustisya ninyo ani? Oh. Di ba?
Mo nang kugi ra gid kay mo mga atik, babitaning anggaan sa mog siktang daghang atik. Na gigukod to kana ko atong bersikulong 3:16 sa Oseas. Nabay 3:16 sa Oseas nga wa man. Ug moingon kag nasayop, uyon ka ba nga ang nasayop mo ning impierno huno na disgrasya. Unya. Ang giingon dia nga ang pangasauno ni Kristo simpre walay kunot, walay buling, walay mansa. Di ba? Now, nga mudumala og mudala og debate more improvement pagyud sa uban. God bless. Mao man ang uban dili pa kay ni sila ingon nga kuan daghan pa kay ni og tun-anan sa gani kita kanunay pamantang nagtuon. Hopefully tanan sa di pareho tanan nag-style. Mao bitaw kita di man ta parehog style aning uban para nang ubang laing relihiyon bitaw nga ya kayo manulti murag kaning wikaon sa baning ang kuan. Okay, so hopefully practice paning uban po, practice sa tanig baligdaghan, no? Kay dili tanang doktrina sa Katoliko atong natun-ana. Mo ni akong giingon ninyo. Now, balansihon na to, nagbuntag ni Brad Barlo, himodo. Balansihon ko na to ni mga suking tigpaminaw. Nga, kung diingon di nga walay buling, walay kumot, dili na mapasok inyong simbahan kay ang matod pas katarungan sa Biblia, ang giasawa da simbahan man. O sa ba din ang gitukod ni Kristo, walay labot sa asawahonon kay kabito na. Mo nang galikay-likay ni paggamit og dokumento og diferensya kay ni as librong gisuwat ni Anling White sa Great Hope nag-ingon dia sa pahina 52 nga the Roman judge was tell to him the spouse of Christ. Ang giasawa ni Kristo Romano Katoliko dili mapasok ng inyo. Dili na mapasok ng inyong simbahan. No. Regardless, mo nang pertinggukod na ko aning Revelasyon 22:17. Unya matod pa niya dagan sa giasawang Kristo. Unya ni apay katarungan ni Rinyan sa pangutana nga murag mao ba siguro na ang pangutana og siya ba to nang utana ani kaning Israel kaning Roma gisudlan ba ni pagano wala man taman ang kanang kaning simbahang Romano gisudlan bag mga pagano. Wala ka mang dawat aning mga paganismo ha. In fact kita may nanulod dito sa paganismo aron Kristyanismo huning paganismo og mo ni number 1 ning Romang nagkristyano og nahimong sentro sa pagtuong panggobyerno sa pagtuong Katoliko. Di ba? Gikan di ay si Ellen White Katoliko bro. Sa iyahang kuan, sa iyang gitawag na to og iyang biography na nabunyagan na siya sa Methodist Church. Nasayod ka ng Methodist Church, otro po na. Domingista po nagpakuway. Nabunyagan sa Methodista ba? O niya, karon yan ang gisaysay din sa kining ni ang libro sa pahina 52 nga the Roman judge was still to him the spouse of Christ, asawa ni Kristo. So therefore, kay asawa ni Kristo ang Romano Katoliko, dili gina mapasok inyong simbahan. Unya kanang ni ang manong moingon man diya sa 2 Corinto 11:2 nga dunay Israel. Unsa may pasabutan ng Israel? Kita nga mga langyaw nang sakop sa simbahang gitukod ni Kristo. O bitaw nang niingon nga mga hintil tang nahimo ng Kristiyano. Unya kanang mga Israel nga giingon diha, kadi man pud lunlon. Kay kanang Israel, doon naman yung mga buluyagon diha, di galing mo tuog. Si Kristo niabot na. Mo ba na asawahunong Kristo? Di ba? Dili na maoy punto mga higala. Pasabot na nga ang Israel kadtong nidawat sa pagtulunan ni Kristo. Kaya musugot mo sa madili, as far as the Bible scholar is concerned, ang simbahan mo giasawa ni Kristo. O wa ta masayop sa pagpamatuod nini. Wala ang simbahan gitukod ng atong Ginoong Jesucristo. Simbahang Romano Katoliko rin. Kung moingon mo nga Israel ay giasawa, nasayod ta nga ang Israel dili na Kristiyano. So sa mga Kristiyano,
Wala abot ni Seventh Adventist dahil siya asawa ag Israel ra. Kaya ang mga Seventh Adventist Christian denomination man na, pero wala lang nasakop dito sa kuan. Tinuod ng Kristiyano, ni aspeke ng Kristiyano, og number 1 sa listahan sa gitawag na to og protestante ni Anas Kasaysayan unya si Kanto Dalas gihapon sila sa katapusan sila sa listahan sa world history nga Protestant sect. Mga siktang protestante ba buot sa pamalandungon ninyo unay atong taga pamalansi, no? Kay lisod kay ning magsige magpangutlo dag bersikulo sa Biblia yawa mo magkadimao. Dapat unta ninyo kanang inyong pagpangutlo kinahanglan sabton gina ninyo o diya karon ako kabantay, no? Nga ni adi ay kuan ni adi ay gitawag na to og may buntag bro. Kuan ko si Brad Mario Talatayod dire ra kapag comment sa kuan sa kuang live ayo daw sa kong gi-share post kay dili nimo na mabati nga gi-shout out ka siguro mabati ra na nimo di ay kay nagka kuan man ta. Okay, so mao na dia mga higala. Now kung balasihon na to dahil giingon ni kuan nalimot ta sa kadtong feeds mga higala niya kining si mantod pang Ellen White. Kay kini kunong ni ang 1844 dira ha diara kining 1844 na gingon diri sa pahina 203 sa mao Japon na libro. The subject of the sanctuary was the key which unlocked the mystery of the disappointment of 1844. Kapalpakan atong gipadang-an nila nga mobalik ang Ginoo sa 1844. Kapalpakan ni nasulay gimining-mining ani o sabay gimining-mining nila tanawa ha. Both the prophecy of Daniel 18:14 maningi ang sa kwan ilang gikot diha anto 2,300 days when sanctuary shall be cleansed. And kana kunong ni ang ang sanctuaryo kuno limpyuhan. Unsa din ni sanctuaryo nganong limpyuhan man? Perti din ni hugawa. Perti din ni hugawa ni sanctuaryo. Ang nga balansihon ninyo ba kaning inyong libro or something mga pinataka na kayo ba? Now natong balansihon mga higala di po na mapasok na to okay churchman daghan man kayo nag-claim ron nga sila gitukod ni Kristo kami gitukod ni Ginoo daghan man kayo nag-claim ron so asa man gid ani kapasar di kani maningog ng inyong debator na wasay kapasar na dili man na to maisip nga kanang Israel dia sa Old Testament kung ipasok na to na diri sa New Testament mo na ang simbahan never na gimension sa Old Testament kang Israel giisip nga simbahan kasama ganis inyong Biblia sa inyong version diri sa Biblia nga ang church ecclesia it appears in the New Testament nipakita lang na sa Bagong Testamento. Wala na sa Old Testament. Therefore kamo kung magsupak-supak mo na natural. Saon man gyud nga diha ron gyud mo taman. Diha ron man gyud mo gasupak-supak nga naman. Mo din ning gasupak-supak ni kana membro din local conference aning yang 2005 report na rehistro. Nya gitawag og local conference report. Perting looya. Bito. Muning perting supak-supak ni. Now, kung tarungon lagi na itong pamalansi ha, o ayaw lang ng pamalansing mga wa na magkadimao, nga akong agit na will probe Roman Catholic Church, laban kababaw, pinatakam ng imo. Dahil ni comment ito diri sa tong shed post kung iyahabang labanan ni ako bang sukla ni Sigilier pagkana nga hagit niya nga will probe the Roman Catholic Church toxic church
unless and until kung magkapakita ka na kung isa ka libro lang nga nagingon. Roman Catholic Church, toxic church. Suklan ta kag debate. Hindi ka lang giingon ninyong toxic church. Mahulog ram naghaom-haom. Mangutlo ra dayon atong mga binuhatos Katoliko nga wa mo sibo sa tinuod nga binuhatos Katoliko. Hug ram naghaom-haom. Di ba? Ulog ram naghaom-haom. Mao ni mga suking tigpaminaw nga ito na ang bato ng imuhang pinatakam ng inyo. Wow, mo lagi ni giingon nako nga mga kantang wala sa tono. Mga kantang wala sa tono. Bueno. Mayong buntag sa mga suki na itong mga viewers. Sa tanan nga nagsunod ani nga itong live. Nawahi kita. Bistas-tas tagisgutan ron. Taman ron tatag alas 6:30. Pero pertig yung uhian na to ani tungod ni kay ni Burnout ug karon pag balik ni Korente. Sahon sa ni Korente kagahapon Burnout po ta holiday. Karon po di Burnout po manang dugay-dugay sa tanaka. Gapabot-abot ag kuno sa balik nya kay do na pamantay gamay nga oras so ato na lang ni gidaginot manghigala. Gidaginot na lang ni oras ni perting gamaya. Okay. Okay, ay kalimot na pag-share, pag-comment, pag-like sa to ang videos. Karon gamay pagkikita viewers ani di pa man sikat atong Facebook page kay perti pa magining gamaya. Wa pa magini kuan. Gamay pa man kay ning ato ang ni like direct ni follow kay bag-o pa man ni. Gawas aning niyang kuan. Okay. Mao na nga bantay pagayo mga higala. Kay sometimes usahay mamisleading ka. Nini mga taong nagtudlo. Gawa nas kamatuoran mga higala. Mao na nga balansihon sa nato. Kay kanang pagingon nga nabugha kuno ta ay ilahar ng kaugalingong hunahuna. Wa lang magkadimaog sabot diha sa Biblia kanang ni sa 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 2. Nya usa tanan nga mga bersyon sa Biblia gawas anang ni ang yaguan. Kanang ni ang kining gigamit niyang amplified nam sa taani. Gawas ana gawas ani kanang uban nga mga bersyon wa naging Israel ang giasawa na diha open and close parenthesis pasabot ana human sa period na ha o pasabot ani ni mga higala nga kini ni ang giasawa ni Kristo diha kadtong mga gikot diha sa Oseas 2:19 kadtong mga ang pasabot ana kadtong mga Israelita nga nidawat sa pagtulunan ni Kristo. Kay kun mga Israelita nga wala mo dawat sa pagtulunan ni Kristo asawahon gyapon to. Na kung natong balansihon sa ni no? Kung si Kristo kay gatukod man gigsimbahan nya matod pas katarungan sa mga biblical scholar kung atong kuhaon ang ilahang argumento. Kung atong kuhaon mga higala ang ilahang gitawag na to og kining baruganan, no? Simbahan man gyud ang giasawang Kristo da. O unsa man ang simbahan na? Walay lain simbahang Romano Katoliko, dili Adventista. Kay usaon man na pag-asawaan ng Adventista? Nagipangyud-yud man mo sa impierno. Iluya. Itabo sa katapusang panahon. Unya giklaro na diri mga higala sa ni ang ilahang itabo sa katapusang panahon 213 natong basahon ning niya diya sa mga Katoliko adunay daghan nga hilabihang matinud-anon nga Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadanag diha kanila ug ang Dios magabuhat alang kanila. Ang Dios magbuhat alang kanila sumaaning ni ang libro. Therefore kay ang Dios may nagbuhat sa Katoliko mao na nga kining ni ang asawahon ginas Ginoo. Unya wa man nato nagipamutol og basa kay mauro man na diha isa ka guan naman na. Isa ka paragrapan naman na. Nyawa na may lain sumpay na. Giklaro ha. Diha sa mga Katoliko na daghang hilabihang matinud-anong Kristohanon nga nagkinabuhi sa tanang kahayag nga nadanag diha kanila. Og ang Dios magabuhat alang kanila period. Di ba?
Nay mga timan-an na to. Dili ang Seventh-day Adventist mga gibuhat sa Ginoo. Ang Katoliko. Unya di aba. Saan man na pagpangasawa ni Kristo anang inyong simbahan ug inyong nagipasok? Munang mangutana mo ayo hagbalanse ninyo. Tanaw na to ha. Ang yang paina 54 matod pa diri. Sa nagapang ato ning gikompletohon kay basig maingon na sa ning uban gipaputol-putol man na ninyo. Good morning ni Sister Arlene Briones Imano. Salamat sa inyong pagsunod ning atong live. Lingon diri. Sa mga nagapangambog sila mga kahayag apan sa gihapon napakyas pag kinabuhi si Kristo ningon. Apan nagaingon ako kaninyo, maayo pa ang Sidon og Tiro kay kaninyo sa adlaw sa paghukom period. Wala na period naman, reason pa. Oh! Ikaw Kapernaum, naingon ba dili nga ang mga Kapernaum nga wala nagkinabuhi ni Kristo? Wala ningon no. Og ikaw Kapernaum, mga Adventista, kinsa dunay dako nga kahayag? Gisumpayan ba na diha og wala ninyo gikinabuhi? Wala unsa gisumpay kama man na kinsa adunay dako nga kahayag kama nga gibayaw ngadto sa langit. Gibayaw ha. Sa punto sa kahigayunan kama pagayod yoron ngadto sa impierno. Paskang disgrasya ha. Disgrasya gin mo ani. Pagod pa mo buwad ning sugbas uli nga wa gibali. Man mo ingon nga mga Adventista adunay day kong kahayag nga wala magkinabuhi nini. Giyod sa impierno wala man. Now, kung atong balansihon mga igala, nangapagod na gimog tinuod ani. Now, ngano ang Seventh-day Adventist dia nga dunay day kong kahayag gibayaw sa langit? Nganong giyudod ba na? Nga wa man ang tanagi wa man ang tanagi ingon dia wala gi kinabuhi. Munang balanse sa Now, atong balansihon is Gilier Pacana nga nagsupak-supak na sa rin lang linggo. Sa iyang post kani adto abot og buhi pa ba to sa akong gi-post dia ang mga Seventh Adventist nga walay klaro. Man wag gyud mao ba to yung gi-post? Ato ning pangitaon sa ning basig nagka-post ani. Kining ni ang Gilier Pacana. Sa lingko anon. Okay. Pagkana. Pangitaon na to itong imuhang akong i-post ari. Una pa ba to? Itong review itong imong mga post kani adto. Na-screenshot man ako to sa una, di ba? Dugay-dugay ni noon to. Buta sa natong mga tuiga to. Itong tanaw ni ang kuan. Tanaw na to niya. Diay mga kuan niya ani. Itong tanaw ni ang kuan. Ang mga picture ni kuan. Di ara. Di ara ha. Post ni Yahan ato ning gikuan. Kung tanawon ginato ni Gilier Pacana, ikaw ray nag-unay taon sa imong kuan. Nga nang magsige man kag depensa na imong simbahan dong. Nara matod ni Gilier Pacana, wala naman talaga tunay sa SDA, puro arte. Ayaw nagdepensa ng imong simbahan nga way tinuod. Kay gipangyud-yud mo sa impierno. Ikaw nagaingon na wala naman talaga tunay. Sa SD puro arte. Kawawa ka naman. Ang tanong ko sa iyo, bakit kuan nganong nagdepensa pa magkaanak? Personal, ikaw may gaingon na personal. Personal do na. Ang tanawa ti balik ko pagkita sa itong mga viewers sa post na ko balik ko niya. Wala man talaga tunay sa SDA. Puro arte. Wag yun ay tinuod sa Seventh-day Adventist. Puros arte. Muna nga sige mo, paminaw taon mo sa inyong hangguan.
paminaw taon mo sa inyong magwawali si Giliard pagkana nga defensor Adventista. Oh, nagdepensa siya sa walay dili tinuod. Perting luoya. Oh, sakit naman. Ang sakit naman. Okay. Sa niya. Okay. Katawa mo sa das imong post, Mr. Giliard. Asa namang hustisya ni mo ani? Now, mao na atong balansihon mga suking tigpaminaw. O niya akong topic musta. O pag-provide sa libro ana ha, before na to nagkuhanon. Now, balansihon na to ba? Kung kabalo lang yun ang mamalandong ana, usawan mo pag-asawa anang inyong sibahan nga gipang-yudjud mo mong impirno. Balansiha ko na ninyo. Sumala na sa inyong hang libro ha, dili na agong kaugalingon. O niya, mang dinay paningniang kuan? Mang dinay paningniang ubang mga Adventista. Nga dili man na among libro kay dito man as General Conference. Kung atong basihan mga higala ang doktrina, kay matod pa sa inyong maguwali, nga ang doktrina mo ay nagapatinuod sa simbahan. Pila ka buok ron na mahulay sa bado. Seventh-day Adventist katong sanctified. Church of Christ, sanctified. No? Mo ba na? Mahulay man sa bado. Local conference na mahulay og Sabado. Kini ni ang General Conference na mahulay sa Sabado. Kapay Life Advent Union na mahulay gyapon og Sabado. Uban pang mga na mahulay og Sabado. Ano man nagkahiusa ana nga bugbuwag mo sa mas ay kanding lagi. So dili gid ay basihan ni doktrina dig sus Ginoo. Kung doktrina lang ha. O ngano mo na? Dapat magkabalutang mamalansi ana. Dapat magkabalutang namalansi ana. Kaya pertiging tikian ninyo ana. Kung balansihon ganyang tinuod, pertiging tikian ninyo. Kanang diya sa gipadayag 22:17 asawa. Dili na mao ang Seventh-day Adventist. Kay matod pang pagkana walang tunay. Nya asawahon din walang tunay. Asawahon din ni walang tunay. Wala talaga tunay sa SDA. Piting looya. Samot gimog kapiki, anak. Di apay gi, guan. Masamot gimog kapiki, anak. Now, askang looya gid taon ni mga tawhana. Okay. So, mo ni atong balansihon ron mga igala. Ayaw na lang di ay mo pang debate sa RCC bro kay naaman di ay mabasa ngayon yuron man di ay mo skalayo. Kanya bisag unsaon na ninyong balanse, tanawa ha? Bisag unsaon yung balanse. Wala ginagiingon da nga kadtong wala magkinabuhi. Nga gid-deny ng pagkaniya ha. Wala magkinabuhi. Giklaro na ikaw Kapernaum sa in English gani ani Seventh-day Adventist shall brought down to hell. Nga naman yung giyod-giyod mo gimpirno. Matod pang Giliard pagkana, wala talagang tunay sa SD. Lahat, puro arte. Huwag tinuod mo nang yudironon din mo. Kinamaday, ilangit ng huwag mo day may tinuod ya. Balikan na itong basa. Wala naman talaga tunay sa SD. Puro arte. Munang sigun saon yung kisi-kisi da arte rin inyo ha. O jadi ana sa inyong libro ha nga ang Katoliko ang Diyos magabuhat alang nila. Balanse. Ang Diyos magabuhat alang nila. Munang balansiho na itong tinuod mga suking tigpaminaw. Dili ang Seventh-day Adventist ang gibuhat sa Ginoo. O niya, sayot man tong pagsabot ni Brad Darrell anang bagsa kuno ta. So siya ray giganahan nga naman wa nagkasimaog sabot. Mao lagi na giingon ni propeta Osias nga ang maalamon kinahanglan angay mo sabot sa nahisulat dinhi. Giklaro na nga kanang niya wala man magisgot diya niingon si San Pablo nga ang Israel mao ni asawa ni Kristo. Period na gani na unsa may sumpay ana Brad na di niya kuan iagi mo og sumpay ng period. Lahi nang niya kay gi-open close and parenthesis man na. Dili sama aning ni ang kining atong gibasa sa Revelasyon 22:17 nga wa gyud period. The Spirit and the Bride open and close parenthesis. So klaro di gina sumpay. Ipon gina diha. Unya katong niya sa Osias nga giingon dito
nga Israel giasawa ni Kristo kay niingon man sa ang Dios Amahan nga hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan pag-abot diya sa kining ang New Testament nagtukod man si Kristo. Dapat ang mga katawhan sa Dios modawat sa gitukod ni Kristo. Na may ubang mga Israel nga wala modawat sa gitukod ni Kristo. Alang-alang mag-asawahon to. Unya diha sa Old Testament, ang mga Israel man na sa una po na, dili pa na mga Kristiyano. So kung atong masabot, kaya nag-claim sa mga Kristiyano mo, di gihapon mo kapasara na. Kaya di man mo mga Kristiyano, mga Israelita, may giingon diya, tikian sa dinyo aning tunguda. Ano sa di ka to, gani. Ya, mag-ingon-ingon pa nga, nangapildi, tas debate, habang tungura diya, naa sa ilaha ang burden of fraud. Kaya kung dili na simbahan, Romano, Katoliko, kinsa mang simbahan na, nga ang mga biblical scholar ni Hural naman, nga kanang ni Adam Bride, the church, simbahan. Ni Hural na, simbahan ang giasawa ni Kristo. Dili na mao ang gitawag na to og nasod. Wa man ta magisgot og nasod, diya pa katarungan nga nabaday future nga dili antod sangtod anak kung sa to'y giingong rin yan sa kang tikia naingon na gani kog future progressive tense kag pag moingon gud og future umaabot pa na nya wa pa na buhata ba umaabot di ba future god sa may bote pasabot ng future sa umaabot pa na kanang umaabot paaboton pa antod karon sige pa mo paabot ana ito usam din ang sus Ginoo ko mo lagi ni resultas bunga sa kanang gitawag na to o kuan bungas pagka wa gyud inooy pasti lang luhuya na kung hagit ninyo mga higala kung kabalo lang mo mosabot ana panghawa na mo si Adventist kay pangyuduron gyud mo simpirno dia di mo manghawa pating pagoda gyud kay ninyo aning tunguda yapay wali ni Jeffrey ato ni Jimmy Ranises Katoliko mo yawan on anak siyawa tungod na gitawag nga tong Inquisition mag-scooter ta ng Inquisition ha kaya giyon sa niyo na pagsabot ng Inquisition o magali ni nagsigig kisig-kisig hantod karon og sigig kuan about anang kung inyo yung balansihon ang kamo may grabe-grabe gag binuhatan nga naman ang sabat keeper si Kristo gyud gipatay diba? Si Kristo gipatay munang bantayan sa pagayon ni mga higala okay so wala naman tayo kung oras kay na pa tayo duty magsayo-sayo taron muwagid ta ka sayo-sayo kaganina kitungod di banawat alas 6 na nibalik ang kuryente so nya hapon paluap ta alas 5 sapon mag-live hapon ta panubagon na to ng mga isyo sa mga 70 Adventist so hinaot ta mga higala nagka-follow ta ninyo mong Facebook page para magkasunod ta sa atong live permi o sa kuan pa ni para updated kayo sa lahat ng mga magamaong tatag katinawan aning asawa ni Kristo ang Israel bagyod pero nakabalik man ang Korinte so live ta wa nakabalik magama ta dilalim ning magtype-type og katinawan perting daghana nya ang ubang mga dili nga nato nga kuan dili gid taon sila kanang gitawag na to og kuan kining ni ang di na sila mabasa ang ilaha na basta magkakuan lang nagkapog dili na kang caption ba magbasahon na perting luya mo bitang sus Ginoo ko ambot na lang atong i-post ang imong kuan ha imong giingon nga walay 70 Adventist nga tunay kung tanaw ni tong i-post na to ni mga suking tigpaminaw sa kuan kining social media perting looy no mo din ang problema ni kay dili din ni tinuod nga sige lagi hapon ka dahil dipinsa ng imong simbahan nga di man din na tinuod di man din na tinuod ng inyong simbahan
O, gawa siguro kung kuan na, di man mag-click ning ato ang kuan. Mhm. Okay, diara. Asar to. Pangitaon na to tong okay, diara. I-post na to niya. Magkatawa dai magkatawa ta ani. Paminaw mo sa inyong debitor. Sa kay laptop mo na itong gigamit god. Paminaw mong pakana. Pause. Okay. So, ano naman tayo igong oras mangigalang tod mo lang sunod gahigayon pohon. Kini yung ubos sa sulugon sa Ginoo manabilit kanya sa pagingon. Dalay ko na Dios, mayong buntag ka natong tanan. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.